Nakita mismo ni Zamboanga City Mayor Jan Dalipe ang binulto nga supply sa Gituohang Shabu nga nakumpiska sa Joint Drug Buy-Bust Operation sa mga operatiba sa PDEA 9, Zamboanga City Police o CIDG kagabi Mayo 2. Upat ang nadakpan sa operasyon nag-ila sa mga operatiba sa PDEA nga sila Wilson Sahiban alias Tulo, 25 anyos, Junjimar Hajili Ayob, 29 anyos, Jimmy Sahibol, 30 anyos, ug Abdul Rahman Abdul Hakim, 27 anyos. Subay sa report sa PDEA, gilusad nila ang operasyon sa Salam Drive, Barangay Mampang, Zamboanga City kagabi. Diin ilang nasignit ang 21.4 kilos sa Gituohang Shabu nga mobalor tanan sa 145.5 million pesos. Nakakuha pagyud ang mga otoridad og .45 pistol. Gikonsidera sa PDEA Regional Office 9 nga record-breaking sa ilang operasyon ang pagkumpiska sa dakong bulto sa illegal nga droga. Sa Davao City, 5.4 million pesos nga kantidad sa Gituohang Shabu ang nasignit sab sa buy-bust operation sa Kapulisan sa San Pedro Police Station 2 kaganihang alauna sa kaadlawon Mayo 3 sa Purok 2, Camus Street, Barangay 9-A, Davao City. Usa ka alias Dong, 35 anyos nga residente sa nasgutang lugar ang napalitan og nasignitan og Gituohang Shabu. Ang mga nadakpan magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.